welcome back again sa mong channel, Kin and Kim Family Vlog. Ang sana may masanina mura na magtigip bugnos iri. Ito guys. So karon guys is na may gipaabot. Excited nami sa mga gipaabot tilas Mama Marilyn guys, mo ari sila sa amua. Na sila dadan si Oreo. So na may bagong alaga si Oreo. So kita-kits tanda guys. Na sila sa mama gabot. Kanag amang dalagang kamating. Katasan ka fish? Manahan din sa isda guys dia. Inunang fish. Yehe. Nanas lamam karon tataaday. Nanas Oreo. Ala. No, kita ka Oreo? Oreo, ani nakasamong bay. Dia mo mga kaaban Oreo dia. Das limon, limonade, das fruit soda, das bugay. Ya pud si panda. Guys, padung na may merkado tagko nila sa ma'am. Kay arong magayad na mo sila sa mga agianan nga lamian. Lamira pa sa mga agianan, ma'am. Dana guys, sila nabutin ni ma'am. Dan sila sa ma'am guys, to sunod na. Kalaag na sila sa mo. Kabot na sa ma'am sa mga kamalig. La guys, dara mis agianan nga lisod. Ginukuin sa ma'am dan lamira pag agianan sa amo. Gihuwat sila ma'am to kay grabe jeng lisira gagianan dadto na promise pasensya jud ma'am kay gamang agianan arang lami akadto pastilan ay tungko nami das lami-laming agianan guys ya lami-laming agianan so dana sila ma'am naman sunod na mo dana sila Mama Marilyn guys tamang kamalig ato dai suday kini rin amen bless ni ma'am ta dali ma'am oh ginoo ko nakaabot nas ma'am sa mga kamalig. Ali bi, anak kahimos ka jud unggoy nagkumbabit. Dana guys, dana may unggoy nagkumbabit sa basket. Imong basket ko mag-harvest ka. Ay yes. Lah, nana tay basket bi. Katok-katok. Hala, dalas Oreo guys. Mo na gatang bagong membros pamilya. Napa. Hala, da pa imangki, akin. Bunikim. Oh. Yehe. Ta Oreo dali. Hi, hello. Danas Alicia's mom guys, dia. Hello, nana may Alicia. Oh, nami ko Oreo. Isa mamara lami agagianan. Kira. Lami agagianan. Abang. No, gikit-kit siya igsuon. Ulo, kaluo. Yun, na kay Mangki, bi. Oh, yan naman ki. Tagsa sila ni Kuan. Kim. Ta, haliday, dagmo dara. Tamam pa. Kira. So guys, kalaag nas ma'am dares amang kamalig. Ay, kadyo. Uy, napo ito ay. Na, di ana, tagbo nas limon nimo. Tanaw mo, ma'am. Mas limonid. Ano? Awa guys, ning tagbo nas limonid ni ma'am. Hi, hello. Ako may limon. Nakalimon. Ari. Ta. Ma'am, magaling kuranan, ma'am. Na, original naman among kuranan, ma'am. Tingog. Huh? Wad yun ay tingog dyan pa. Basta din sagdi mo usig. Musig na ay. Musig na. Kamu na rin mo okay. Kami, basta hello, Oreo. Ako nagiligo gahapon silang tulo. Ako lang nibilin kay ang bahoan na napa niya igsuon ba? Oh, karon di isa magkuon, hala. Maghilak man ka ni, kinaunhan siguro nga lang maghilak. Oh, maghilak-hilak. Sagdila man Oreo kay Thomas Marites, pero amo pang gipadidig balik kay rang luuza, gamatoy pa man. Ha? Pwede naman ang mukhaog kuan. Lagi. Hello Oreo. Dena guys, si Oreo guys dia. May mga amiga po doon. Hello. To as limon to nilili nimo. Magpurmang limonade. Ano man limonade? Mahugon sabi. To apus fruit soda. Oy. Fruit soda. Asa lang mo na kalsada kay nay kuan motor. Mahadli ko atus kalsada motor nung kayon sang maligsan. Say kinadakaan. Sa tanan. Oh. Allah, ginoo ko diyan. Kinadakaan. Danas Oreo guys, gikan panig bakla yun. Gihatid nila sa ma'am. Sa kaabot na sa ma'am dari sa amo. Hello. Ma'am to ah. Wala palit ko basket. Ah, Wa magay basket. Siya na bukan ko. Mana yan na hindi mo magana niya. O di okay lagi. lang. Dena guys, dena koy kuan. Okay lang. Ipalitan kong mabog basket. Salamat ka zo ma'am. Oh, nanay monkey Kim color pink. Oy, butang sa mong basket. Butang das basket be. Thank you. Diyan na may kuan guys. So mang harvest me, diyan na may basket. Color, ang uja ka ajo.
Uudza. Ano guys? Kapoy. Yung kutsabid lagi isang unggoy das lujo. Guys, yung kutsabid lagi isang unggoy das lujo. Dazun niya. Dazun sa mga kamalig. Ha? Iso na, may gabantay dito po. Lagi na. Ito po may duwang. Usaw pa na ako hatag eh. Basig mag-iagak pang igsuon na to. Bagay usara ka buo ko. Sa dilaman Oreo kay malingaw lagi ka dani. O, daghan ng bata. Lagi kapoy yung tao nagbatang gamay. O, batang gamay. Kana yung Kapoy nga gamay. igsuon niya. Kit-kit. Kit-kit na. Hello, dag isang bike na yan nasud sa kuan. Katuon na Diyos ma'am. Ano na dyan ko? Eh, sa kalaag na Diyos ma'am na rin sa mga guys. Pwede nas ma'am na rin mo, di na magpahibaw mo kalit og tunga. Mo kalit og tunga na rin sa Alicia guys. Dapat dyan may kuan guys, dami pasalubong ni ma'am na biskwit. Takto dyan na Kim. To na yung kabadyo ng Kim mag-unggoy isang iring. Patinga gabi. Sakit yung ring mo. Wala, pastilan. Nagpudzi ra. Dazun sa mo ma'am, dali ma'am. Dazun. Dazun dari sa amang kuan. Amang kamalig. Masod, oy. Lagi. Guys, diyan na sila ma'am sa Alicia diya sa mga bye. Hello. Yan era ma'am amang kuan, amang salasit. Nami salasit. Wala man na sit, na street lang. Kinaw. Nay amang kuan, nay. Mo di ta mabasa ba ma'am no? Mare amang kuan ma'am, dining kanang singa na ni, dining table. Oh, waling ko. Dali ma'am, dasod. Guys, na namin maniud turon. Hi. Nana jud ko. Nakabot ako Alicia. Laang nas ma'am dari. Welcome to Alicia Karangi ma'am. Pila ka buok na natin butang. Salam ko po. Sa buok. Asin ko hindi makuan. Kira. Okay. Suka kaya kang adihan. Ano ba? Ngato muna day pa. Ano? Para day sikrito di ay. Kay bawo na tayo sa pagtimpla guys. Sige na tagkilaw na ni. Sukar man na. Sukar. Sukal. Kwarto ini nan. Asin. Asin. Minta. Minta. Maura. May usok. Oh. Okay, tora day guys. Sabi ko igagaw kanina kay lang. Diha mga igagaw da na ganina mo nag Wow. tambaw. Cute. Ay guys, wala yung mga inanunan ganina. Salin. Diya mga igagaw nagtambay dyan na nga magkanang kuan ba? Nagato sila kanang na ay. Bukan nila isda pa. Diya mas. Tara guys, ngata rin to. Sakto to kayo nila isuka. Mahirap po lang mo. Available. Okay. Wala ning among kuan. Kuan na lang may gagaw ba lagi kutasan nga do kuan. Ako hindi pa. Kuha Kana na lang na. kutasan. Lagi. Kana lang Gutuman kutasan. ba? Gutom. Gutom. Sa Mindanao kutas ka na biya. Hanga madali kay kutasan. Gutom. Eh, okay na siya. Okay na. Sige laman Oreo kay maana doon lagi ka dali. Tangan may suka pa. Suka. Ano? Alas Kuya Peter pa. Suka sa Kuya Peter pa. So guys, mara na yung mga kuhan. Mga inapiragod nga kuhan. Bumalay ko ka-steam ko gahong sa mga kuhan. Nga mga tanon. Malay ko ka-steam tagal nga na. Ay, Mga preskong gulay. Ganay ka ka cowgirl ka sa ma'am guys. Pipino yung sarang i-adlit guys. Pintahan. Parisan pa na pa na yung inananan nga cute. sarap kung kita inununan cute. Alicia. Ang daga ni ganiha guys, nagahumay gagaw kay ipagutasan man. Di sila pag ginatapakan mo sa ipagutasan. Ano yung mga rata? Lord, magkasya umabot. Kumamang lamisa, nikuling lamisa. Okay, kamu ka na sobra. Ilagi ako. Thank you for receiving us here. Yan na yan. Dahil ko ano. Pwede nas. Anta rin to guys. Ay, kamo bitaw. Ay, launa. Isa naman si Pendigiho. Pakaon nila. Pendigiho tagmanok daan.
May kuwan mo. Dari ka. Sige. Kira. Kau girl ka dyan sila sa mama. Abot na dyan kay Alicia. Yes. Mangharbis meron, no? Sila sa mama mga harbis datos kuan. Pipino. Nalagi to'y daghan dato to ah. Nindot kay kag basket na. Oh, di na ko'y basket guys. Ana, biling mo, ana. Ano na kasi? So, tanan yun. So, dari tanan ya. Oh, topi batong lang to kuan. Nay, muka kuan baka batong mo. Batong. Ah, tuwa guys, toy batong na to. Basta green. Dai dahang ukra. Topi sikwa. Tong dagke kajo dadto. Madapa ba tong dagke kajo gam? Madapa tong dagke. Lugod na, lugod. Lugod no pwede na. Harvest na ko guys. Darag basket ni mama hanan ni masidlan. Ma'am, ana ka jang masidlan kay mong basket. Ala, grabe ma'am. Di na ma'am arang nagtuatan awal ng picture sa ma'am. Ya. Ito pa jidak ko na. Asa? To. Pwede na ni kani. Pwede na. Ito na ito, pagkat mo ito na ito. Kani asa? Kanang gagmay, pahit-pahit. Ah, napatudari pa di ah. Yeah. Yan nakuha na. Asa? Uy, di adi ay. Uy, pastilan ginupon nakuam day kaazo. Hindi ka na murag Guys, na. tiya, ha? Wow, di na Napa? guys. Hehe. Tigas sa diri no. Agas lagi sa kaazo. Agas ba ang kuan ba po? Kenapa niya na? Kita bang ikutin. Guys. Ini pwede na ito. Pwede na. Tapos to ay nabiyante di. Tapos laam ko ilaw. Lama inigas pa. Bantay ka na amigas. Nara. Ha? Asa lagi? Berkano ba? Oh, wala to na may nahinog pa. Pwede na natin boy, itanong. Hey guys. Yay! Okra. Sa ukra, mga pa ko ukra guys. Yeah. Pagkangin. Hey guys. Pagkangin day. Aslom, mampot, aslom. Kamiun. Golden berry. Slim day. Aslom. Dapa. Hinog. Di ka tingnog. Dapat na kang hinog. Hinog guys ya. Sa ito mukha tayo pabitaw. Tapay ko ano? Sikwa. Sikwa. Ano ito tangan? Panimik. Nambog hablad. Kuan. Pahumot. Kalit. Oy, sigben. Ha? Sigben na ako. Malakot tag segment. Pagyan ko ka? Ha? Ukra? Ah, makura. Siya. Kaya guys, ya. Sikwa. Kaya dagko-dagko. Habog pa naman mo tiriboy ko okra. Ha? Kanala ko may mumuha. Hindi na. Ikaw ko gilihi ang ma'am. Thank you. Nalakot kong palit ko kuan. Another seedling. Ito mo mo pa ang kuwang na. Taghan dia. Dala guys, ang daghan na nakadubunga das na. Gusto niyo nagluto, ikaw nagluto na binuang mo, tarungan eh. Tingnan mo yun. Ano imong kanon? Ito ba? Nana guys. Oh. Okra. Da kuan. Okra og sikwa. Toy aron dako. Salamat. May anak na nimo din duha ka kamot nimo mag. Kuan lagi harang ikalibay dari ba? Oh. Ayo, di kamuro nimo glugod na. Okay, sige ini kakuan mamahan na nang i dadon nimo. Uy, amo ni tanan bitaw. Ano? Imuha na tanan, ma'am. Thank you. Akong puni apod-apod. Ikaw na bahala nila, ma'am. Grasya ba ya? Lagi. Lamit tag nodudag ko. Lamit tag nodudag ko pato to dung daghan ng tag. Manti pa ko kay kabalo na ko. Yes. Kainan, ma'am. Diyan na pa daghang kuan, ma'am. Pwede ko rin patong lugod. Diyan, ma'am, dada gazin na kay gipopo. Imo gazin nang dako.
Day, yung sama ni Day. Parang nagkakazo. No ko. Please, wag. Nagkakazo. Nice. Nakaon pa rin, di na. Parang di na. Gamungan na Ito lang ni layaon lang ni Day. Yatag, nice one. Di, ang liso, ani, may makuhan. Kanang, may matanong. Diri lang ni. Ha? Diri lang. Kasi mo kada kasi mong kuan. Paa. Ako pa siya. Parang nakakazo guys na. Hala, ginoo ko si. Tarawa. Uy, salamat, ani. Salamat ka zo, ma'am. Dahil guys, ang halin. Nana ko ipapalit og kuan uniform. Uniform ni kuya. Ay, Salamat ka zo, ma'am. Uy, bye-bye, Oreo. Kiss, Oreo. Si Oreo pa. Di ko ana, ni mata na. Wala, maghilak maka na. Kaya di na maghilak, na may daghang tao. Na guys, naghatod na sila sa ma'am dari sa kuan ay tukoy si Oreo. Oh, na may bagong membro dari. Ilis ni Oreo. Oreo na ba, G? Ibaylo na mong Oreo guys. Parang nagkakazo. Bye, Oreo. Na yung monkey ha, na yung kuan. Yan, Paduay na isang monkey be. Isang ay, salamat. Salamat ka zo. Salamat. Sunod na po. Salamat ma'am. Magamot ng gazo. Ay, okay. Thank you. Bye-bye, Oreo. Bye-bye. See you next time. Kuan, bakasyon na lang. Pura na ito mga ligubad. Oo. Ito. Sige, salamat. Bye-bye. Nice kindi. Diyan, skin day ko nung dawa mo ko ice rapper. Skin day ice. Gaway ko an. May rapid. Way rapper. Bye-bye, Oreo. Bye-bye. Bye-bye ko nung tukoy. Bye-bye, Oreo. Be nice, yan. Duwa ko nimo. Daganti ka vitamins. Nakatuod na bitaw sila din. Sige, bye. Bye-bye. Bye-bye, Chi. Nihinay. Bye-bye, B. Paano sila? Sila guys. Bye-bye po. Ito ah. Bye-bye, Orya. Kanis Oreo. Orya, ba't di mo din na? Naman ha? Uja, tanaw nito nila. Naman. Ito na sila sa Ma'am Marilyn guys. Tinguli na sila sa ma'am. Salamat ka zo ma'am dia. Sa kanang naay basket na sa katong kuan. Ipalit man ni ma'am maghang mga gulay guys. Thank you so much ka zo ma'am. Kay na sulbad sa kang problema guys nga pangkuha og card ni kuya. Palit pag uniform ni kuya. Salamat ka zo Ma'am Marilyn. Dada guys ilang gihatod si Oreo. Thank you so much. Hello Oreo. That's Oreo dia. Hello. Hello. Very good ka sa Oreo guys. Kaan na. Dana guys. Gidadan pa dyan ming ma'am og biskwit di ah. Sa kabaldi. Salamat ka so ma'am. Guys, dahil duwaan ni Oreo guys di ah. Tagsa sila Kim Kim. Teka Kim Kim pink kag ka Oreo karing blue. Iko jabid ning Oreo dari matug. Ug matug si Oreo guys mo na isang tapat. Dapas loy di ka daw mali. Na may isang tukoy. Insay nga si mo tukoy loy. Balmo Junel. Junel. Di may isang tukoy guys si Junel. Isa po nang dadaan dari karong si Oreo malingaw po. Batang dita day. Muntin may nga naman loy. Salamat ka so Ma'am Marilyn. Kay na ka ma'am. Thank you so much. Dili ko naman kasi nga tigit. Dana guys, sa mga abrihan ng biskwit nga daan nila sa ma'am. Bri. Yehey! Bri. Thank you ka so ma'am. Salamat. Thank you. Dali. Hala, diyan guys, diya. Oh, yummy. Loy, dali biskwit loy. Biskwit. Lagi mo Kim? Yo. Natanin jo guys. Snack. Salamat ka do Ma'am Marilyn. Salamat ka do ma'am sa biskwit dia. Na natin pang kuan ng mga chikit ni pare silang gatas. Nanas Oreo, baby Oreo. Na baby oh, na mo doan si Monkey. Sana isakay. Dana guys, nagduwa na sa Oreo guys. Ibutang bi. Oh guys, ko sabi na din. Ning hapa na. Parang cute ka do Oreo guys. Wala, baby. Baby, kay di ka laadyan lang ni, kay daghan magkakaduwa, be.
La guys, hilak magmangki ni Kim Kim. Ha? Saan man yung mutingag? Oh guys, mutingag nga nila, hala. Hala, di apad. Hala, kaya imo na pink. Salamat ka dyan, Mama Marilyn. Then ako ikuan guys, basket nga pang herbicide at tos mga utanem. Thank you so much ka dyan, ma'am. Ug ni Chichi, ug ni Kuya Peter nga may naghatid daring Oreo daris bay. Salamat ka dyan, Mama Marilyn. Thank you so much na selba jaghang problema guys kay nagadjud ko ikuhaunon sa eskwelahan nga kuan las Kuya Gail ug ni Kuya Kinkin. Na dyan may gamitan guys inig kalunis. Kay sakto pud mo pa-enroll mi sa brigada pud mi dadyo ni Kuya Gail. Salamat ka dyan, Mama Marilyn. Thank you. Kay ba na ka, ma'am?